Kung imong basihan ang paghulagway sa usa ka maayong asawa diha sa panultingon 30-31, tingali wa gyoy makapasar nining matanga sa pagkababae. Pero kay giswat man kini diha sa Biblia nan mahimo gyud kining tinguhaon ug kabuuton sa mga asawa. Karon ni kining mubong sugilanon nga naghulagway sa atong tema, ang buutan nga asawa. Hindi kapit ng puno. Pwede na ka naman palit ng lupay? Uy! What? Sultihan, di ka kinji. Kana mga butang nga dili importante, para ng bike. Unya na na itong palit ka ng butang nga itong kabuhian. Yan ang bike-bike ni mo. Ay, kabatian na eh. Ako lang lang buyon ako ang kwartabi. Kung ikwa. Itabangan di ati ka na. Nagsudi ka dili day? Pila may magsud? Ubat ka ba yung 5? Upat di ka batsingko day, o traw. Upat takbog batsingko ha, piso na. Isikla mo na. Palit na ito ka skindi. Di naman tagpiso ang wala skindi. Pila mo day? Tagis naman. Limahan na day? Pwede ka sumibibi. Kasi, ano ba ni kusyuhay? Ang isang tao niya. Maybe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sakto na na. Bayad na ito ka skindi ko. Hatag sa 5 bi. Using ko. Piso rin yung hugdan. Nakadaghan mo pa yun. Pandiay! Skindi na di atong na. Makakumuta na. Bago pa kita na mahaw, bro. Ay, di pa kayo kwarta. Hukad di batsingko. Di ako kagap ngayon. Salamat pa, may gwapo. Sip-sip yan mo eh. Baulik sa'yo ha. Ang tinigom nun. Wate ko ano eh. Relax na, tagamay. Uwi ang drive. Sampai musik gua ada. Kaya kita. Ngano man ay imong giunlan ng alkansiya? Oy, naamri na diha. Sus, Ngau di mana kulanan, ngau di mana nak safety. Ibaw kung sige ni mo glukit dre. kay kubunan be. Katon kay kung kamot ko sumaki ko mo. Madyong. Kau tak nak katul magha. Naunsa na tao. Susoy, Romil. Makadaog mo deko, di ba? Nagplano man ka mo palit og sakyan. Ato tong kasyan. Unsa to? Atong kasyan ko makadaog ko. Kasan? Oy. Kana imong sugal-sugal nimo, ano ka dungog ka nakadaog ka? Sige lang ka kapildi. Nulukay na magkaruti ta. Kibaw ka na ginahinay kog tigom kay para maato na nang akong girintuon nga taxi. Nya ginana imong style nga magsige lang kag panguot na ning akong kansiya. Hapit na naman yung abot na 1 million. Ako ano na nag-15 kanina. Sige na, Romil ba? Kamadyong na kay ko, oy. Hindi lagi pwede lagi, no? Di, no? Unsa man? Mangita na ako kapam? May nang apam kay makasustinan nako. Unsa man? Mga tagaw dili. Pila pa yun, piso? Unsa piso? Imo ko tigang piso. Unsa man ko mapalitan na? Madyo piso. Unsa man? Dugaya oy mangita ko kapam be. Dili, Jesus katulan sa kung kamot kami na kay Madyo. Kasang kwarta ba? Ano ba Sige ako, ba? Matag malagi. Dugay pa Pagpura niya. kayo niyo, di Ay, na pwede susoy. pwede. Mabawi ra lagi ni. Usukla na!
Hatag ka man di ay. Pagpili mo, hatag ka, dili ka mangita kung Amerikano. Uy, tigom ni kwarta na rin. Sabi ni pamiyata ako na eh. Balik ka dira! Balik ka dira! Wuhuy! Kayod, kayod, kayod! Gusto ko ng bagong taxi! Ang sa karumin? Sa may mong kanta, iwan kastuno. Ano taon kay kasambok sa ay happy lang ko kay kababag ano. Ano man? Makadaon ako para na ako yung rent-to-own taxi nga nakapangalan sa akong name Romel Ay, Roseke. hala, kanindot. So sa ato pa ka na imong driver nga taxi, ikaw nitag-iya na. Siyempre ako na nga. Oy, kadato na gud ni mo, Romel. Buyag, buyag. Nam na gina basta magkugi pero busigir ka higda agi kami mo sa kinabuhi. Ay, maudi ay nga gipahakot na ko ni muna sa akong mga gamit dinhi kay ari na ko tipon sa inyo. Dari ka na kapuyo dai. Ano anim kapuyo dai? Ano man? Di ka mosugot, Romel? Oh, sugot kayo eh. Nasa ba ko'y katungod diri kay suon ba anak ko ang imong asawa? Oo, dako mo sa katungod eh no. Ganahan di kapuyo dari sa mga. O ganahan ko eh. Eh, bawa ba ka, Romel? I-demolish na nga akong gipuyan dito. Nya, ato man may relocate sa bukid. Di ko ganahan dito eh. Wa ko naanad, city girl, baya ko. City girl ka? Oo, di halata. Di man oh. Mau ba? Oh, Umayo kay. Ano naman yan po yung city girl? Okay. Asa mas muna. nga naman. Ang sa may tuyo ni mo. Nakibaw na siya nga ari diri nami mamuyo ang apil ang akong pitokana. Ha? Sa Di to? aman si... Ha? Ay, Ari nami mamuyo. Lakip na akong pitokana. Kamot tanan pito. Yo. Ano mo po yun dali? Ari. dali na. Uy. Kamu na po yun dali. Kamu ikaw ari ka po yun no. Kamu po yun dali katong pito ka anak mo. Ako'y bakwit na rin. Saan mo to? Muna! Doon ako muna! Saan mo to? Kadugang problema na ko na. So may problema to Romel. Tanan niya, di mo siya ganahan nga arita dire. Asa man to si Paming? Wala man tumuli sa ato. Asa to? Paming! Asa to? Asa to? Asa to si Paming? Eh, nana si Paming? Human diri dong. Wa? Asa to si Paming? Asa to? Sumago ka na, Paming! Ming! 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 Oy, na! Paming! Terus Paming!
kita natuog kay kapoy kayo. Di ko muli natuog kaya rin ako matuog dali kay saba kay sa tuwa. Saba. Nagunsa man na sila dito dahil. Kung sa saba kayo dito, di ko katuog, di ko ka-relax. Ako lagi ka-relax ko dito pagtug na ko. Ikaw man na ako din kung kinanglan yung mata na ko mo biyahe di ko largo. Hindi ka maluoy na ko dito, hindi ka bilangkan ako. Luoy ko nimo. Bukat na kaya kung kasing-kasing. Natiyuki ko nimo, porting padlunguna. Napay mo mama muna, porting ka pang padlunguna, masigilag panugal. Hapit ako buktog, punta ng kapuyan ako. Kapoy, sig pasaas problema sa laing tao. Dapat ay problema itong kagalingon, pasaanon pa na ako. Muna din akong buwan sa tuwa. Kung di ka muli sa tuwa, ari ko nimo. Ha? Di sa muli. Romel. Uy! Manong naaman ka diri, oy. Ang nakatulog ako sa taxi, pe. Sus, Ano rin mo tuog dito na may tigdanan, bay? sus, hindi ko makatuog ito, Romel. Kaya mga anak ni Kiko, perting, badlungan, tindukaan na ako, pe. Sige na, pe. Nakatuog ko diya, pe. Naunsa naman taon ka, hasta ko diri, samukon mo ko ni... Di araw man dahil mo dire. Romel, mga yung kinagkita na ta. May pangayuan ako akong allowance, be. Ha? Mag-swimming ko. Ana-ana ba? Mag-swimming ka? Na, Wikta, mag-swimming ka? Oo. Wikta, ato ta sa Afrika. Para din ni kasunod yung mga bukan kayo.